Kapitang Enteng! Na! Kapay ngaya kala at matlatan na nagalak ka, marituyan. Ay, jakman am mo ka ni Marituyang. Sapay nagpigsa. Ang sama nakita na akin natawaan na mare. Ay, Marikwanang, gunggo naman. Sige. Uy, mare! Mare! Ay, Nay, apay maray. Apay nagpig sa ti pa nagkatawam. nakigtot kami pa'y itay. Apay, anya tikat katawaam. Ni kwarog ko kumaray. Ah, Kitaan yaw. Magmagnamot ni Kwarog. Awan mo tinakakatkatawa. Na, wen ngagpaisaw Marituyang. Awan mo ti makita mi anak katawa. Saan kit din ang nakakatkatawa? Ang pilay-pilay amagmag na. Ay naakara na kin ni Kapitan Itirayuma. Na, Ay, Enteng, naamwa mon tinapasamak ka ni Kwarog. Anyat napasamakan ko na. Agpilay-pilay. Naakara nun iti sakit mo. Anya sakit ko? Rayuma wano sakit iti bataw. Batugan. Ay, basta agpilay-pilay. Kinat katawaan nga rod ni Marituyang. Na, agpilay-pilay lang nga doon katawaan na pailaan. Damagaman no anya tinapasamak ka ni Kwarog. Di ba't umay dito balay? Ay, damagam no anya ti marikrik nana. Tapno maipaagas. Ay, kaasimot akat katawaan da. Chip, nasakit pala ti sakam? Nga raw, nagot out. Basta ti sakit ni Kapitan. Wensa, isumsa day tuyan. Natawid munsan. Kasi kami, Chip. Kasano nga kaya dakti balasang, no kastuyak metang. Ay, awanin na. Naksaya ng ti kinatarakay. Awan nga raw. Natartaraki ako. Ay, sana mabalain. Daki palubos na ita. Natawid ko lang nga rudan ti ang litmaw. Natawid ko pa'y tirayo, ma'am. Nagado ang matawid mo dahil tapay mo't asakit ko. Ay, nagsakit kaya matalaga ti agrayo, ma'am ka. Ay, grabe ah. Ubing ka pa'y nga grayuma. Ay, manupay lang titangon ka. Mabalin na sa anak pa'y lang agrundang, kail. Ay, wen, tadi agpilay-pilay ka. Kasalamat kan ka, ah. Na, Nusumro ti sakit mo. Dito'y ka lang agbuy-buya ititibay. ay, una. Ilot-lotuan na pa'y ni antim iti kakaimas. Isungarot nga umapalakan ka ang kail. No kasta nga agsakit ka. Ay, kin ikatangan na pa'y ni antim iti soft drinks kin tinapay. Iso nga. Anay ka! Turayumak nagsakit, anay! Kilat asim ruti rayuma. Iwan ang kail. Kasapulan nga idak. Ay, di aginda ka. Damagan na ko na ang kail. No anya ti kayat ko asiday. Ay, wala niya. Ay, kwarag. Ay, niya ti kayat mo asidaan. Adubo ang karnit manok ang kail. Pas ka sumungpat ah. Kaslawan sakit ma. Anay ko! Nagsakit, anay! Anay! Nagsakit man eh. Iwan ang kail. Agdamag ka manin kanya ka. Anya banan. No anya ti kahit ko ameriandaan inton madamdama. Na, jak pala na tiliw di manok. Merienda ti bagbaga. Agsakitak nga raw. Mala. Anya ti merienda kayat mau. Diyan tinapay nga da palaman na. Na, napili ka pa'y. Kana ice cream ang kain. Agasong kay. Yan, nagsakit na. Anay ko. Ala, agres ka. Ay, nagtiliwon di manok. Ang kail. Hoy! Paludan nakpay Da, Tanay. Anay ka. na. Nagsakit. Sige, paludan ka. Unay matin. Awan pa'y magtidadakkel a manok. Piyak pala ang matdagita manok dita. Sapay manok ti kayat ni Kwarog asidaan. Pangalaan nga iti manok nga ipasidataken kuana. Inak man mangibaga ka ni pari ba daw? Dumawat ka? Ay, nakababain. Kumpare kami mit. Kayat ko ti manok ko naklaang. Kanda kun adagus. Ala,
Ingka nga rudan, barang ikan na ka. Anyat problema maya, paray. Ay, tingarod ka anak ani Kwarog. Apay ni Kwarog. Agsaksakit. Nakaida iji balay mi. Aya? Ay, kaasimot Ay. ah. Nagado matawid na kanyak da iji akaanakak. Pati rayo maktawid din na. Ay, unay mo, taytan, paray. Natawid na lang nga rodan, taytan, nagdakkel kan logpap nga agong mo. Ay, ba? O, Na. taytan, natawid na. Ay, tirigat na paray. Ay, manok pa iti kayat na asidaan. Ha? Nalukmag amanok ti kayat na nga ta? Oo! Kawitan? Jay puraw titapingan Ay, na? psst! Bakit alam mo? Ha? Ay, adamanok ko agas na paray. Kayat mau tamapan ko tiliwan. Ay, uwan man paray. Mapan ko tiliwan ta iso ti kayat na asidaan. Thank you pare. Ay, no problem. Tapno inton maimbagan. Ay, kat agrundan to na dagos Marikwanang, adala kong atinapay nga adda palaman na. Adda maray. Ay gumatangak man. Ta iso nga minti kayat akanon ni Kwarog. Agsakit, aya. Kasta mati ko na. Ay, sa bagay, narigat tikas dya sakit. No sumro ti sakit ni Kapitan, saan na sumro? Ay talaga, Mare. Iso na saya at laang no igatangan nyo itinay masakanan na. Tapno maimbagan adagos. Na, apay day tatiniliw mo ang manok, sika, badong. Ay, kat itulong ko kinikwarog at agsaksakay. Ang saksakay. Agpilay-pilay lang ang sakitan. Natawid na nga ro di sakit ni pare Inteng. Iso apagsidaan taman kidi iti tinula. Tapno maimbagan na dagos. Day tapay manok kaw, titiniliw mau. Kat isumat tinalukmag. Apay, awan ti manok ni Kapitan nga ipasidana. Babasit na pa'y kanaw. Bayam ka din. Tainton maimbagan ni Kuaraw. Agrondan to. Tapno natalgad ti lugar tayo. Kayo pa'y latag ronda ah. Ni Chippy nga Kapitan. Ay, nakaida tag sakit. Ay, Kasi, kaso mate. na ni Chip. Ay, ano sa inyo pa'y latag ronda, wen? Wen, Kapitan. Ay, narigat nga men, no da sakit na. Wen, Kapitan. Agap. Pudno na rigat. Isuanas kan nga agpaimbag pa ni Chip. Sika ngamin kay, kinat katawaam ni Kwaraw, iso nagsakitan. Ibabawi ko hindi pa nang katawakan ko na maray. Mabalin nga ron nga ibabaway, kat nalpasan na kinatawaam. First time ko ngamin ang makita ni Kwarog akas jay, ti panagnana. Ay na, di mo kumamat ngamin kinatawaan idin ah. Sana bali ah. Tanang tad kami matkin ni badong ko iti manok asidaan na. Karumbang lang ah. Kat sapay la kumata maimbagan adagos. Wen nga rod, takasapulan dagiti tanod ti kadwadang agrunda. Damag ko kat nagsublimanan dagiti agtatakaw iti rabi ay. Wen nga rod ah. Sapay damag ko kat ado dagiti ang agtatakaw. Ay, apay ngay Inteng. Tadimot lang maimbaganan ni Kwarog. Eh, dandan ni maimbagan siguro na. Apay ano si kati agsakit. Talula ang aldaw mat. Ah, Ang no ni Kwarog. Apay ngay. Nasurok mata na makalawas. damagak to man no, naimbaganan. Ay, anya nga tamanan ti kayat na asidaan. Damagak to ah. Sige, tama pa anak to umutang ije teresena ni Mari Kwanang. Inak umutang iti sidaan na. Kwarog, Angkal. Naa. Ikaw na ikaw. nasakit manan. Yun, Angkal. Na, tasaan ka pa'y naimbagan. San ba, Angkal? Mabayagak pa yung maimbagan. Eh, anya ti kayat mo si daan. Mabalin ka diti fried chicken, Angkal. Manok manan. Eh, pangala ako day. Wala, Angkal. Tap na maimbagan na ka. Eh, problema mo day to. Nuawan fried chicken, mabalin ti lechong nga ilipantay. Ha! Ay, nagrigat mo taday ta. Pangala nga iti ilipantay. O di manaw.
Sige. Kita iti manok aparte. Tapno maimbagan ka. Tuyan, my lad. Nadamanan kayat mo kanyak. Amuklatan. Ay, kwa. Kasapulan ka naman ni Kwarog ti manok. Manan! Saan ka kadinyagong unget? Tanasaya at tumultulong. Ay, mala, mangtiliw ka nga rin. Ay, sige. Di kalumag ang titiliwag. Wunan, ingkatiliwunan. Ure makaungunget ka na, basta makatulong talaki di. Sigurado am atulungan na tantumat da ya akwaraw inton umimba. Manam, tatabanaw. Itulod ko da ito yung amanog kaya balay na parinteng. Ay. Kasikain ka nun ni Kwaraw, tagsaksakin. Dakala. Itagas mo dito yung tapulutan ng tao. Uy, may. Aginom taki din. Uy. Diyak pa yung masangot, ginom ita. Eh, abay nga eh. Hey, ni Chip kumaita ti kadwa tayo ng magsakit, mate. Sige, panawan kayon. Ay. Malal daw ang nagiinom kayon. Una. Kwaraw. Dahil iti sida at no maimbagan ka. Nay, apay nga kastamot ti panagkyak day tamanawk, tataba daw. Ha? Tapay. Kasi nagpaparaw, mate. Adan samot sakit na. Ay, awan. Anya laki din abuting mo. Aya, kit no naglukmag. Kaya't nga rod adaw atin dagiti tanod niya giinom ngam jak intay. Agiinom da ko nam, tataba daw. Wun! Amin da at hanod. Agsasangod da ijay, oh. Siguro, agbibidyo okay da pa ijay. Ha? Ado pa tisang-sangun da nga arak, ah. Ay, mapanak, mate. Ay, papalamon ko araw! Ha? Ay, dito nga si da mamanok. Ay, saan pa era parte? Ay, kayat ko ti aginom iti arak. Ay, nay! Ay, ayaban na kanda iti manok, kwaraw! Kapanan ni Kwarog paray. Napanakiinom ka dagiti tanod, paray. Na, kit nagsakit pa. Isumat nga ron ti kunak. Na- Napanlagta. Ay, kumaron at ay sakit na. Apay ngay. Idi napanakiinom kasla saan mo't niyag sakit, paray. Ha? Limpyo mo't ti panagnana. Aya? Ay. Agin sa sakit mo't laang ni kwaraw. Oh, mangeg mo dayjay inteng. Agkakanta da kwarog di tarwar. Kadwa na dagiti tanod. Munaram. Itay da pa'y nga agiinom. Kasta nga raw di agsakit. Sakto pa'y nagsakit akit. Pulos ajak makapangan. Makakanta. Tinartarakan ta dito'y balay. Ang gayam agin sa sakit. Makapungtutak no kastoy. Ay, rumbanglaan. Saan na nasayat alukwan na kadayjay akaanakham? Asinaw, tinaturat, naglalaban kami, ha? Asinaw! Ay na, nabartakan, Kwarog. Ingka maturugan. Biro ka karon itinaturat, ha? Ay, kunak man nagsakit ka. Saan mo't gayam? Naku na ngamin nga agsakitak, ha? Kwarog! Agawit ka! Ah. Ni Kapitan Daytan. Makaungutan. Agawid ka kanon. Angkal, anay ka. Nagsakit ti Rayuma! Nagasam ngay, naging sasakit lagayam ni Kwaraw. Ay, wen nga ro amare. Iso adayjay, inong ungtan ni inteng. Ay, katrumbang laang ah. Ni magkwarog di magmag na. Kitain niyo, saanin nga agpilay-pilay. Wen tatalaga mo't asaan masakit. Agin ko kunalaeng. Ay namaray, bagbagaam, tadinan ulitin tikas jay ngay naramid na. Ay, Kwarog, narigat ti agin sa sakit. No ti kinapudno na, kat masadot ka laeng ngagtrabaho. Ala, sige! Didan! Tinagibusan ti sa balipay, aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Inteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Paklay. Musika! Ken
computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, June Rebutazo. May sapay asagot kada kayo, PMPBC. Drama Production Center, iti DZWT 540, Kenday Toy ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.